Higpit karon ang monitoring sa Food and Drugs Administration sa mga essential medical services nga may labot sa pagsanta sa pagkatap sa coronavirus disease kon COVID-19. Si Chelo Valiera sa report. 13 ka essential medical devices ang ilang gimonitor karon sa Food and Drug Administration. Naglakip kini sa particulate respirator, grade N95, disposable medical mask alang sa mga health workers o sa mga pasyente, ethyl alcohol, sterile gloves, nebulizer, neb kit, oxygen cannula. Mato ni Sara Oriol, officer in charge sa FDA 7, nga gikinahanglang dili mulapas sa gilatid nga presyo sa mga essential medical devices ang mga pharmacy nga namaligya niini. Sa alcohol nato, same with our face mask, those covered only by our Food and Drug Regulation officers. Wala pa tayo nakitaan nga nag-overprice. Gipasaligan ng FDA sa mga local manufacturers sa alcohol nga ang ilang supply hangtod pa sa Hunyo. Hinuon giangko ni Oriol nga daghan ng mga pharmacy sa Sugbo ang wa nay baligyang alcohol og medical mask. Samtang dili pa matino nila ang supply sa mga medical mask tungod kay ang mga supply niini gikan man sa gawas sa nasod. We called the local supplier that we have here in Cebu, no? They give us the information that still have the raw materials and also the finished products. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.